Human mapadangat sa RTV Balitang Bisdak ang suliran sa pagbaha sa sitio Tungdon, Barangay Basak, Lapu-Lapu City. Mayor Jonard Ahong Chan mipadawa og sewer vacuum truck sa sitio Tungdon og sitio Tangke nga pulos gibahaan tungod sa sunod-sunod nga pag-uwan. Nang huwam ang Lapu-Lapu City Government og sewer vacuum truck sa dakbayan sa Mandawi kay wide duol nga dapit nga kalabayan sa tubig kon submersible pump ang gamiton. Nangunay si Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan sa pagsusi sa mga apektadong panimay. Apan, pipila sa mga mulupyo sa sitio Tungdon, may padaog mensahe sa RTV Balitang Bisdak ug may pahibaw nga wa pa makaabot sa ilahang dapit ang sewer vacuum truck. May samot pagsaka ang baha tungod sa pag-uwan na usab kagabi. Actually, ang Tundon mo tayo among gitirahan katong didto ko tong the other day nga gigamitan namo sa declagger sa Lapu-Lapu og sa Mandawi. Unya mona dunay ni sulti kagahapon na initawag nga diri sa pinakaimabaw gid sa Tundon wala mapil. So muna ilang gitirahan karon.